Ang pagpakighiusa sa Ginoo nato, kuan gyud, kumpleto, perfect. Kay kung unsay buhaton sa mga tao nato, iyang gi-deklarar nga mao sad nay unang gibuhat nila ngadto sa Ginoo. Kani bitang iyang giingon, "Kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini." Ganahan ba mo ana? Pagkasultihan? Pwede mo ganahan? Iya bang giangkon ba nga kita di ay kung kasilagan tas kalibutan sa atong pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, sawayon ta, libakon ta, pasanginlan tag storya, pero nagtuman ta sa sugo sa Ginoo, di di ay ta ana maghuna-huna nga kita mao'y gidaog-daog nya mudayon tag ingon, "Ginoo, nganong gidaog-daog man ko? Ginoo, nganong ila man kong gibuhatan ani nga nagtinarong man ta ko? Kahibaw man ta ka, Ginoo, nga nagtinarong ra gyud ko. Nganong ila man kong giingon ani?" Moingon day ang Ginoo, "Ay pagsigmahay diha kay ako'y una nilang gibuhatan ana." Nindot, no? Sa ato pa, kung tamparoson ta, ang una nilang gitamparos ang Ginoo. Kung ila tang libakon, ang una nilang gilibak ang o niya. Aron kung ikasan mo imang libak, kinsa mo sa una nimong gilibak? Ang Ginoo. Kanindot, no? Unya kung mudaig ka sa imong isig katao, kinsa mo sa una nimong gidaig? Ang Ginoo. Niyang maghinaway ka sa imong isig katao, kinsa may una nimong gisaway? Ingon ana ang gustos Ginoo nga atong ibutang sa huna-huna nga kung magbuhat ganita, huna-huna ang una natong gibuhatan ana di ay ang Ginoo. Ikaw niya padirwa man na siya pagtuos Ginoo, atheist man na, di man na mo tuog Ginoo, bisan pa ang wa mo tuos Ginoo, giangkon sa Ginoo nga kabahin niya. Tato ginang timan-an, ha, kay wa siya moingon, "Kamong mga Pilipinos, kamuray akong gipakamatyan. Kamong mga Pilipinos or mga Espanyol, kamuray akong giluwas." Unsa man tong iya? Para gyud sa tibuok kalibutan. Tanang katawhan. Mao bitaw nang naatay kanta nga tanang kanasuran, tanang sa to na. Hatagi ninyo og pagdaig ang Dios kay nagalungtad ito ang iyang gugma og kaluoy alang kanatong, unsay word, sumpay, tanan. Sige, lingiay mong tupad ing na dili na gyud ko manglibak, na di na gyud ko manglibak ana, kay og manglibak ka, ang una nimong gibuhatan ana ang Ginoo. Ug kinsa man ni ang kalibutan nga gipasabot sa Ginoo? Ang kalibutan nga gipasabot sa Ginoo mao ang mga taong dautan. Ang taong dautan mao nay girefer niya nga kalibutan. Siya, "Kasilagan mo sa kalibutan." Kay ang kalibutan manggod giharian sa dautan. Gilay na sang lingi sa imong tupad. Ing na taga kalibutan ka? Ing na ba? Ing na taga kalibutan ka? Ha? Yan, ingon dayon ang Ginoo, "Pero ako manggod mong gipili gikan sa kalibutan, mo nang dili na mo iyas kalibutan." Mo nang masuko na siya ninyo kay di naman mo iyas kalibutan. So kana ding tao nga magtinarong, dili na din na iyas kalibutan. Pero iya tas kalibutan, pasabot dautan pata. Kanang mangawat sa atong pundo sa nasod, unsa man na, iyas kalibutan o gipili gikan sa kalibutan? Kanang atong ma-elected sa eleksyon gikan sa executive hangtod na gyud sa barangay level, gikas presidente hangtod barangay level, unsa man na, iyas kalibutan o gipili sa kalibutan? Depende. Depende. Katong nanikas panahon sa eleksyon, iyas kalibutan. Kaya na maging mga tikasan. Kadtong nagmaniobra panahon sa eleksyon, manghatag og kwarta, magsigi og panghadlok sa mga katawhan, i-torture ba? Para karon ako'y nadunggan siya sa social media na mga analyst diha na sa pipila ka mga congressmen o pipila ka mga senador nga nisulti nga aron kuno ma-impeach ang vice presidente, gisugda na kuno og panghadlok ang mga kongresista. Na ana kuno ning pressure, kanang word nga pressure. Unsa may pressure nila? Una kuno kanang pareha gyapon una atong nadunggan, gisulti pud to sa pipila ka mga congressmen nga kung di ka muuyon ani, di ka mo pirma, wala na kay budget sa imong distrito o sa imong para sa imong budget. Ana. Yan apa man kuno sila sa FLR, sa tanang FLR, for later release, kadtong unang gi-promise ngadto atong unang impeachment last year, gi FLR man kuno to ug ang uban nila mga projects gi FLR, for later release. Ah, karon gipang-release na kuno, gisugda nag-release. Unsa man na? Ah, sa akong paminaw, ingnon sa ka, "Oh, sige, kay mo pirma man mo, ala, i-release na ni." Di gay mo mo pirma, ah, i-hold na sa nina mo. Naa mo na ilang mga pressure. Og ang ubang mga pressures diha, naara ba kay apan congressman, senador, naara ba kay apan, kasuhan gyud mo na mo og di kang pirma. Pailan mo na mo kaso, mataktak gyud ka kay kay bawo ra ba mi nga naa kay apan. Ana ba? Ana na. Butang naa sa taing tao pare nga nisulti sa iyang nakit-an nga anomalya sa iyang parokya nya, naigo man kuno ang mga pipila ka mga LGU. Ah, ambot og tinuod ba, pero matod pa niya murag galisod siya kay daghang kay tawag niya, ingon, "Pader, i sa to dauton gyud kanamo. We will destroy you morally, psychologically o physically." So di na niya madaa ang pressure, niundang na lang siya sa iyang parokya. Pressureon ka ba? Ah, sige, nanong imo nang gisulti, katilaw gyud ka namo. Ingon ana ang kalibutan. Ang ato sang mga unang mga nagsunod ni Kristo, ang mga apostoles, giinana pod sila. Dakpon sila, prisuhon, nya, latiguhon, pantay ha, padayon pagani mo. Di ra niya ni latos ang inyong madawat. Putlon ginang inyong liog. Ana, warning ba? Warning. Nya, unsa may gibuhat sa mga apostoles? Ah, kung buhian na sila, manag-awit sa kalipay. Ah, naputol yung liog sa pipila, sama sa atong patron, putol ang liog oy. Santiago Apostol. Gilingay mong tupad. Ing naandam na kang maputlas liog. Andam na? Muingon gani kang dili, iya kas kalibutan. Iya ka, basta mahadlo ka, iya kas kalibutan. Nya mosugo din kag conform. Aw, bitaw, bitaw, sir, bitaw, sir. Okay, sir. Okay na ko ana, sir. Okay na ko, sir. Ah, naangko na kas kalibutan. Di gay ka mo pirma, patay gyud ka na ko. Ay, mo pirma ko oy. Ah, nya moingon dayon ka, haron way gubot. Ah, na. Lisod naman sa kaayog, magkaaway ta. Ah, pirma dayon ka. Kawat dayon to the max. Ana, hastang atong kumilik, i-pressure sa kuno na, panahos eleksyon. Kung ang ilang kontra, dili makadaog, aw tan-aw nila, sikat yung ilang kontra, murag mudaog yun, aadto na dito, i-pressure sa kumilik. Luoy sa kay ng mga commissioner sa Comelec. Ngano man, gigawangan man sana sila. Sigihan sa nagmurabag ka ng kabayo ba nga lala sige ron siguro birahon kay mahiwi ni rong baba ni mo ron, ha. Ana mo nang naipipila nila mga hiwi og baba. Gibira-bira ba? Ana, bira-bira. Away lang naong o di ba maghiwi-hiwi, no? Eh, gibira-bira man na si awa. Ana ba? Na naman gihikta na mo nagrinda. Rinda ba? Rain. Kanang kita mo awa naman na mausok ang kabayo, no? Kinsay nakaabot pa atong daghang kay tartanilya diha sa Dulho kanang Sansiyangko, taas ang kamot. Hapit na mo mga matay. Kung nakaabot mo ato, kay ako nakaabot mo sa ato. Baho kay tais kabayo diha. Oh. Naanay ana dinhi ang kabayo, bira-birahon ra na. Unyag musuki gyud ang kabayo, tumba ang tartanilya. Ana, tawag na musuki. Muna, ang pangandoy ni Kristo, ibutang unta sa atong hunahuna nga dili kita mao'y gidaog-daog kung dili si Kristo. Ang pangutana, musugot ba mo nga daog-daogon si Kristo? Kinsay mo ingon, "Pader, musugot ko"? Taas ang kamot. Wa. Sige, kinsay mo ingon, "Pader, di gyud ko musugot"? Taas ang kamot. Ngano wa man mo miisa uban? Unsa mo inyo? Liwat mo sa mga pipila ka mga lawmakers karon, playing safe. Depende lag asang pabor. Oy, mga yawa mo. Iya mos kalibutan. Matud pa ni Kristo, dili gani mo muhimog desisyon yes or no, iya mos yawa. Yay, usbo na to. Kinsay mo ingon nga di gyud ko musugot nga daog-daogon si Kristo? Taas ang kamot. Karon, kung muingon si Kristo, palit mo og raffle ticket. Nya, muingon dayon ang imong hunahuna, ang imong maintenance. Ang imo unyang kuan, ang imo unyang palitonon nga cellphone, ang imong para i-color sa imong buhok. Sunod simana na ra ba na kuluranan kay daghan na kay na dihang lain na kay nagkulor. Ana, o be be be, unsa man kinsa may imong sundon mo, palit ka sa kuan karon, raffle ticket o unya na lang? Palit ana. Unya ingnon day kas kalibutan, tanawa, palit ka, tanawa. Imong cellphone gubaon, imong naong bati, bati gyud kag naong kay wa na ka kapa unsay tawagan ng ana sa anang mga parlor? Pa naka maka pa facial ana. Dawata lang. Daog-daogon ka kay ang una niyang gisaway, ang una niyang gidaog-daog mao si Kristo. Imong bana, ingnon kas imong bana, bati kag naong. Ingna, ang imo ra bang unang gisaway dong si Kristo. Nindot ano. Magdas iyang kabit diha sa inyo. Unsa may imong isulti? Masuko ka. Ayaw kasuko kay kasuko nimo ang una nimong gikasukan si Kristo. So imo silang higugmaon. Kay inihigugma nimo nilang duha, apil siyang kabit, ang una sa nimong gihigugma mao si Kristo. Kay ang sugo ni Kristo niingon man, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Mao nay gisangyaw ni San Pablo og ni Timoteo og sa ubang mga kon nga sige sila glakaw, gigiyahan ra gyud sila sa Espiritu Santo. Wa sila magbuot unsay ilang gustong buhaton. Ang Espiritu Santo kanunay magdiktar nila. Gusto unta sila aning dapita, matod pa sa unang pagbasa, ang Espiritu Santo mingon ayaw diha, diri, angadto lang sad sila. Gusto unta sila mobuhat ani, niingon ang Espiritu Santo ayaw ana, kani mo'y buhata. Pasabot ang gusto sa tao, bisan sa taong matarong sama ni San Pablo ug ni Timoteo, bisan ang ilang gusto dili mo haom usahay sa gusto sa Espiritu Santo. Unya mutuman ta unsay gusto sa Espiritu Santo. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ingna papaliton ka tag raffle ticket o dili? Sa Espiritu Santo ba, papaliton ka tag raffle ticket o dili? Paminaw sa Espiritu Santo. Ka, si Padre Siano, sige mo nagsulti, basig dili ni Espiritu Santo. O kung sa may timaan nga gusto sa Espiritu Santo, nga ang atong buhaton, kanunay makaayo sa simbahan to build the people of God. Mao nang diri sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, ang tibuok yuta, ayuta ba to? Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Kanus aman mo singgit ang yuta sa kasadya ngadto sa Dios kung matagamtam ang mga gikinahanglan alang sa iyang kaayuhan. Kung matukod na ni natong atong bell tower, yeah, mahuman na ning atong Adoration Chapel. Nya makahimo na ta sa atong bag-ong CR diha. Unsay inyong bation? Malipay mo, maguol? Malipay. Kusugas tingo. Unya, ato pa ginang ma usab na dihang may tungod sa Buta Pumero, mahimo na ng Gallery of Saints. Unsay inyong bation? Malipay. O Gallery of Saints, Walk of Apostles di ay. Unya, mailisan pa gining tanang lingkuranan. Bag-o na kay tag lingkuranan. Unsa inyong bation? Kung mahurot ang inyong kwarta, siging palit og raffle ticket. Unsa inyong bation? Wa na mo tiyog. Mga kamo, no? Masakpan na gidayon ang inyong. Mao na usahay, malipay ta kung mahitabo ang atong gikinahanglan, pero dili ta mo invest, dili ta mo hatag sa atong katungdanan. Mao na kinahanglan buhato nato unsay gusto sa Espiritu Santo. Nag-meeting mi sa atong PPC og sa mga atong in charge sa atorong Flores de Mayo. Ako lang ning i-advance og pahibalo ang detalye sa sunod na lang panahon. Mao na maghimo ta og Children's Congress inig ka May 26. Nya nag-budget na mi og mga naas mga more or less 200,000 para sa ilang mga school supplies nga ihatag nato sa mga bata. Nag-estimate mig mga 1,500 to 1,700 ka mga bata. Gamay ra kay na kay ang Compostela perting dako, pero sige lang, basig wa pasag ay mo tunga, no? Pero mahibaw ano niya na mga sunod semana. No, na ipadagi na inyong mga bata sa kapilya bag-o pa man gasugod karon. Sige, padagi nya, tagaan na nato sila mga ano, mga school supplies para inig-ablis klase na sa tay matampo nila. Nya nasa na sila murag nganhi mag-abot sa na dinhi, magduwa-duwa, mag kanang mag get together ba, Children's Congress. Nya mga 200,000 na siya tingali or more. Nya nasa tay gitawag og Santa Cruzan inig kami 30. Santa Cruzan na atay Reyna Elena, na mga sagala, ana, mga title-title ni Mama Mary ba. Nya among nauyonan nga naa siya'y put up ang moangkon ani. So duhay among approach, kanang gitawag og voluntary og i-volunteer namo sila. Kanang duolon ka ba? Amo naman tong gilistag kinsay duolonon. So akong hangyo og maduolon, duolo na gani mo sa atong mga taga PPC, mga taga youth baron, PYCC, duolo na gani mo, isipa gid na nga gipili na mo sa Ginoo. Matod pa ni Kristo, ako ang nagpili kaninyo. Unya mo balibad gani mo, dili na mo iyas kalibutan. Ana ha? Ay gyud balibad og duolon ka. Nya dili gani ka gustong duolon, ikaw na lay duol diri sa simbahan. Volunteer, gusto ko mahimong sagala, pilay put up. Nasa mo yun, gusto ko mahimong Reyna Elena karong tuiga, pilay put up diha. Nganong ato man nang i-put up? Kay kaning mga matigom nato nga kaning kas aning atong Santa Cruzan, maoy atong gamiton igasto sa Children's Congress kay may kwarta ang mga bata. So kita mo imutampo, kita mga dagko, ipaagi nato sa atong Santa Cruzan. Yung kapangwarta na na, pader, dili sharing, contribution. Nya mo acting acting pag ka didto, adi perting nindota, naghatag ka og mensahe. Mensahe ba? Nanglitan asawa ka, Rayna Elena ka, nya ni put up ka. Inig paso-paso nimo, imong gi pakita nga ang akong gi-contribute karon tuiga mao ang pagka-Rayna Elena. Mga di ba? Nya moingon din ang mga tao, angayan sa siyang Marayna Elena, gawas nga gwapa siya, bisag bisag minyo na, ano ba? Buutan gid ni siya. Ano? Nya og buangon sad ka, nya nagpa-Rayna Elena ka or nagpasagala ka, moingon sila, angayan siya, pero buangon biya ni siya. Nya moingon ni siya, nabuutan na di ay? Oh, di ba mo na sila? Gitawag na siya conversion. Nabuutan na di, di man ni siya mag-apil-apil ani. Uy, kapila na guni siya gihagad sa una, di gini siya mo apil. Karon hala, ni volunteer man. Nausab na din ning bataan ni o nausab na din ning animala ni. Oh, ngana na ba? Mensahe gyapon na siya. Pasabot, dili na kaiyas kalibutan. Di ba? Hala, kanindot sa iyang gown. Pila kay gasto ana, ano? Ni gasto gyud siya ana para sa simbahan. Hala ka nice. Oh, di ba? Ni manindog na tayo.